Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. May nanawag. Kinsa ni... May nagkakus na ako. Kinsa ni... No. Si Chris man eh. Kwame sinina. Dili. Kalit siya. Sabi ni... No. Animal ka, Chris. Palatahon ka. Patiyot ka! Asa ka niya? Anong trade ko kapitin? Unsa? Unsa'y mo gibuhat ako? Unsa'y mo gibuhat ako? OMG! Wa ko isapot! Shit! Unsa'y mong gibuhat ako, Andy? Unsa? Ikaw pinangutana? Imo kong gipahimusdan! Buang ka animal ka! Aray! Patay ta ka! Patay ta ka! Ay! Gisakitan ako! Gisakitan ako! Patiyot ka! Buy ikaw ba? Buy ikaw! Istoryahan ta niya, magsultit na! Chris! Ayaw ko pasakitin, gisakitan ako! Unsa di mo gibuhat ako? Unsa di? O ikaw! Unsa mo siya mong gibuhat na ako, ha? Unsa? Chris! Hindi! Mangutaan ako! Nakasako ni mo? Ug unsay pagtuo mo? Ha? Oh shit! Tanawa na to Alya! May dugo! Oh! No! Chris! Na-virginan ko ni mo! Amaw ka? Ha? Anong gibuhat pa mo na ako, Chris? Ang ano man? Patiyot ka ron! Nakasayo na ko ni mo? Ha? Nakasako ni mo? Say pagkutana! Usa na sa pagtuo na mo? Nakasako ni mo? Sorry. Pero honestly, hubog ko. Kipahimusla ni mong akong kahubog animal ka? Uy, managsama ta, oy! Managsama ta! Oy, OMG! Ganun... Uy! Ganun nahitabo man kiniya? Ngano? Uy! Sige! Pati ako! Andy! Pati ako! Chris! May nanawag. Ay panghilabot sa akong cellphone ha? Patiyot ka ron! Oh my God! Unsa man niya akong nabuhat, ah? Ganun nahitabo man eh. Uway nito bag? Wa, yun. Sige lang ring. Huwag yung tubag. Ay, natuog pa tingali. O tingali. Unsa man? Mo uli ka karon sa inyo, Franco? Di ba, Jibs? Hindi kabiyaan din eh. Franco, Tingali malik itong mga taong daotan. Tingali hinog mo lang po sila sa pagpatay ni mo. unsaon man ako pagbahos sa imong pagpanalipod nako, Franco. Miss Babes. Sultihi ko. Unsaon di ka pagbahos? Sultihi ko. Pagkabangaan ni ining Franco. Gipangutana na, pero why gitubag? Naikog gid kayo ko nimo, Franco. Ayaw na, Miss Babes. Agoy. Ikog diha. Saan ka, oy? Unsa may Tilan gining bata. Gusto kang may baw? Kini. Hihi, udi ka na gid kini. Sulti na, Franco, sulti na. Inang I love you, Miss Babes. Sige na.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ay, kadugay ba, oray? Lagi. Gusto na ko. Nung galipay ka. Kini. Malipayon ka nga makita ko. Andiyan ka na? Gusto kong makita ko. Ikaw ang malipayon. Muslot-slobot. Oh. Malipayon ko, Franco. Tungod kay naa ka nga savior na ako. Bagkaas at tayo na ko. Lapan mong baga na to, Ana. Salamat, Miss Babes, ha? Abi ni mo, Franco. Feeling na ko, no, secured ka ayo ko basta naa ka. Mawag yun na ipaniguro na ko ni mo, Miss Babes. Maluwas ka. Pero, tingalig mo balhin ka. Doon na ra ba kay offer? Bida. Kasulti naman ko ni mo, Ana, di ba? Di ba ito mong balhin ko? Gawas tingali o ginginlan ko ni mo. Franco. May nanawag. Sa iyo man? Saan nawag ni mo? Si Andy ba? Si JC. JC? Dili ko dito bagon. Tubaga rin sa na to. Ang sa'yo tuyo. Franco. Tubaga. Ngay loudspeak. Para kabati ka. Sige. Hello? Hello, JC? I miss you. Unsa? JC, mahimo ba? Palayo na nako. Ayaw na ko na kong samuk, kabi. Palayo na nako. Nagpalayo na ko nimo eh. Ano ba yung maayo? Nagpalayo na ko nimo. Niyan ako sa layong dapit sa mabugnaw nga lasang. Unsa? Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Oh. Ang Uy. silaw sa adlaw daw dilihikitan. Unsa man ni siya? Ang dahon sa kahoy kung sa hangin huy daw sama sa katahon. Oh, shit! Ikanta mo noon siya. Nabuang na! Mayom di kam kanta, sir. Singer ang ko. Bitaw, no? Ay, believe ko sa mong tingong, sir. Bugnaw kayo. Tinawad ka? Ay, oo lagi, sir. Dinit kayo mong tingong, sir. Gwapo kay tingong ka. Tinawad ka? Oo lagi, sir. Luglugan ko ni mo. Ba't yun di karon? Ay, Gusto ka po silang di ka? sir. Ay, unsa man akong kuato na harap mapasaylo ko ni mo. Ay. Ayaw na pakita na ako. Bisag ka sa Chris. Kay mapatay ta ka. Andy. Buaya ka dako. Pabayot-bayot ka buanga ka pero butakal di ka dako. No! I'm sorry. Ay, kugaksa ba? Ay, kugaksa. Wapa ka huwas si buanga ka, ha? Tukmot ti kami. May paghapla niya. Naparok ang iyang agtang sa haliging simento. Disirit ang duko. No! Chris! Dili! Chris! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.